Patay. Na. Ah, Nyaman atan na Bakit? kay arak man nga bigbigatan ay apo binigbigat mo man tinman yung taarakan. Ang Hindi ka lang mamatay. mamumatan. nasilpo dayto. Itibiyag ko bakit? Silpo tibiyag ko. Ay na po. Ano ba ya? Nyaman ti type ti daramon. Ti Dara? Nambay? Kawon type ti dara garuta ka sa pulan Ay 24. na po. Datoy nga kinalakay ko bakit? Hen ko pa yung mga type ti Dara. Hen ko masangaw. Ay mapanagpaala ti type ti Dara. Naa. At arak masangom at type mo din pay ammo. Type gilatan. Type J. Ang pinda type J amoy nga type ti Dara mo. Kada sika. Aday ta kinaarartek mo. Jinan, tagtartaray di ta orat mo. So type gikan. Dede, Tayo na. makaungungot ni ma'am, papayaban na kay G school to bigat. Tampaya. At daman siguro inaramid mo nga kalukwanan ay ah. Ampay nga siya, dati kasi ka di papayaban na. Nya. Tina. Daday, Ampay anak. epektibo nga yung dade. Maagas sakit ulo, di sangaribo. Nya. Kasano mo kumamang nga na ibaga mga anak mait eh. Diba, inikang sangaribo tatay ni mama eh. Tuway. Dadji ulag dade. Nakaiso man. Nya. Saan ka naman na sakit ulo na? Saan tayo nagpupudutan dade? Nya. Yung kaman ayaban ni dadim tamangan tayo. Mami. Dadays. Tayo anak. Mga nistayon. Nya. Mga nistayon. Mga mispayons nga. Kardi nga anak manit siya, hindi tayo ti SSS mo. Mag-asal pa nga S na ta, makita. Di ka pagsidsida ay. Adulot, hangarudan. Ano ti induto ni mami niya nga si Daan? Tina, with kamati. Wow, naima. Apo dating ubingay. Nak, inaapaw cellphone ka nga cellphone. Isulab obra amaun. Ay na, kumusta gayam datay exam mo? Day, saan mo damdamagan na yun? Na, tampay. Basta't importante, buo tayo nga pamilya. Kung naragsak tayo, Nya,